Okay, so arita sa to ang pagatun-an karon. Ang title ani, unsay akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Kani nga mensahe magigsunan kadaghan na gid nato madungog. Pero gusto lang nato nga ato ang pakusgan ug ato ang dutan og maayo. Unsa may atong buhaton? Nga ingon man ang Mateo 7:21, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Di ba? So dunay gusto ang bugtong ug buhi nga Dios nga atong buhaton aron makasulod kita dili mahimong kawang magaigsunan. Nga dugay sakripisyo nato sa pag-alagad unya useless na pag-abot sa katapusan ang atong gikahadlukan mao po'y atong hipadulngan. Ha? Pero dili man kita makahukom kay ang Dios ra may mohukom. Pero pinaagis pulong sa bugtong ug buhi nga Dios atong masabtan unsay atong buhaton aron matulid ang atong dalan nga atong pag-aagian. Pinagis tong pinulungan, pag-agis tong binuhatan, pinagis tong pagkamatinud-anon. Tinuod dili. Ha? So di kabot sa katapusan pagkaigsunan, sayang ba? Doon ay mga tao, nakita mo sa Facebook, na duha ka tao nga ang anghel na adiha katubang nila padulong na siya gingharian sa langit, niya duha ka buok. Ang isa alagad ra sa Ginoo. Ang isa pastor. Pag-abot dito makaigsunan, gitan-aw ang iya ang pangalan. Pagtanaw sa pangalan magigsunan atong simbara siya, tigpaminaw siya sa pulong sa Ginoo, giklaran siya sa katong libros kinabuhi, kanang gibutang sa pinadayag 20:15 kan sa ngalan wala may sulat sa libros kinabuhi gitambog dito sa linaw nga kalayo, paghiklad sa pangalan naayang pangalan, so nakasulod siya sa gingharian sa langit. Ang katong kuan igsuon pastor, pag-abot niya wala yang pangalan dito. Unsa man gibuhat si pastor nga ngano mang wala man yang pangalan dito? Ha? Ang gibuhat sa pastor pag-igsunan, ang tanang gibuhat sa kalibutan, gibuhat po niya. Ha? Ang tanang dili maayo, gibuhat po niya. So nahitabo mag-igsunan, nga dili unta siya gusto sa iyang napuntahan, tungod kay naning kamot, unta siya pag sangyaw sa pulong sa Ginoo. Di ba? Munang abot diya sa Mateo 7:24. Pinagis mo ngalan, nagsangyaw man kami, nagmensahe kami. Pinagis mo ngalan, nagpapahawa kami mga yawa. Apan sige ingon si Ginoo, pahawa mo nako kay bisan kan sawo ko kailan ninyo. So kana makigsuunan sa tumoy na diin inani ba katapusang hukom. So wala pa siya mahitabo makigsuunan gisulti na daas bugtong ug buhi nga Dios ngano. Aron makahibaluta unsay atong buhaton ug unsay atong padulngan. Di ba? Kay musugot tag sa dili makigsuunan per ang kuan sa Ginoo kanang iya ang hukom. Dili siya ingon nga tungod kay pastor ko pabor na ko ani. Dili gyud na mao. Nigabot sa katapusan magigsunan, muatubang ug muatubang gyud ta. Ngano nga naagi mensahe magigsunan para nga mabuhat nato unsay ipabuhat sa bugtong ubuhi nga Dios. Di ba? So gadepende sa atong pagpaminaw, gadepende pod sa ato ang pagbuhat. Kay kung dili nato buhaton, so nara nato ang diferensya, wala sa mensahe. Mo ingon ni Pastor Mans, bisa Pastor Lahi ingon sa Pastor Lahi, ang mensahe pastor, ang mensahe igsuon 5% ray makuha. Ang 95% naas na minaw. So gamay ray makuha sa mensahe, di ba? No? Gamay ray makuha sa mensahe. Pila 5% ray makuha sa pagpaminaw nato sa mensahe. Ang 95% naa sa atoa nga naminaw. Unsaon nato pagbuhat ang kabuton sa bugtong ug buhi nga Dios. Di ba? So yun ana magagisunan. Atong basahon ang balang kasulatan diris pinadayag 14 12-13. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 hangtod sa 13. No? Unsay kuan sa mga tao nga gilutos makaigsuunan unsay ilang gibuhat? Miundang ba sila o milahutay ba sila? Ha? Tibuabot pang linutosay kay pare ani karon. Ha? Labi na moabot ang panahon makaigsuunan nga sandilo, international sandilo. So, pag-abot na magigsuunan, di na basta-basta. Ngano man? Kung dili ka mo simba sa adlaw nga Domingo, patyon ka. Nya karon, relax pa kay karon. Kung di ka mo simba, tagaan kang kwarta. Moabot ang panahon kung wala ang bugtong uboy nga Dios maggabay sa tuwa, wala ang iyang balang espiritu, mo surrender gyud ta. Ngano man? Tao ra man ta makig-away, magigsuunan sa gahom, kay gamhanan ba sa tanas? Gamhanan ba sa tanas?
Gamhanan sa tanas. Unya, kung wala ang balang espiritu, kay ang bugtong uboy nga Diyos, mo'y gamhanan, dili man kita may makikaway, siya man. Pinaagis ng pagtuos bugtong uboy nga Diyos, na kung wala ang balang espiritu sa bugtong uboy nga Diyos, pildi kita. Okay? Pildi ta magigsuunan. So kinahanglan ta, bisan pas mga kapaitan, kalisdanan, mga paglutos, dili kita mo surrender igsuon. Atong basahon diri sa Pinadayag. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12-13. Ha? Pinadayag 14:12-13. Kinahanglan mo lahutay ang katawhan sa Dios. Sila nga nagtuman sa sugo sa Dios. Sila nga nagtuman sa sugo sa Dios o nagmatinumanon kang Hesus. Palakpakan nato ang bugtong nga Dios. No, unsa daw? Kinahanglan nga mo lahutay ang katawhan sa Dios. So naay guide nga kung dunay linutosay, dunay kasakitan o sayra ba magkaigsuunan kung daghan natag mga pagsulay sa basulon natong Ginoo. Mingon nita nga Ginoo, sige man ta kog simbag sa bado, daghan mga pagsulay nako. Ha? Daghan kog problema. Wala naman ko'y kwarta. Maghatag man ta pugog tithe sa Ginoo nganong wala man gihapon ko'y panalangin, wala man gihapon. Nabay panahon mo abot ta ana? Ha? Kaya Bujong? Nabay panahon mo abot ta ana nga kanang grabe na tong simba na gyud ta anak duro. Pagawan ana. Ampo pud ta. Lisod naman ko Ginoo, pero makapiki naman kayo. Sulayan ko nun ako og kuan be. Sulayan ko na di ko mo simba be. Ah, daghan man ko kwartahin nun. Labi pati ali ni Ginoo. Pero okay siguro ni. Nya ang gisaan ni Satanas kay ingon siya nga kung muluhod og musimba ka kanako, ihatag ko kanimo ang tanang gingharian sa kalibutan. Nakaroon kay daghan ama si oper daghan. Siyempre okay siguro ni. Okay sa atong material pero sa bugtong video di gid okay. Apiki gyud siya. Di ba? Apiki gyud siya magigsunan. Mao nang kinahanglan ta og kanang pagtuo nga lig-on. Nga dili pareha ani nga pagtuo magigsuunan nga nagduha-duha. No? Init-init bugnaw-bugnaw. Okay akong feeling karon kay daghan kog panalangin nga material, daghan kog bugas, daghan kog kwarta, wala ko kayo utang, murag okay ni kay kinabuhi ah. So simba ko ani. Yun ana ba tong pagalagad? Ha? Kinahanglan ang pagalagad pagigsuunan bisan pas pagsulay kasakitan kapitos kawaladon naa gihapon ka. Ang gusto sa bugtong Diyos ngano nga daghang pagsulay ihatag sa tuwa aron makita niya ang tinuod nato nga paghigugma niya. Di ba? Maggamit siya mga tao aron iyang sutaon kung tinuod ba gyud ang higugma niya. Kay kung nahigugma ka niya di gyud ka mo surrender. Ha? Kung nahigugma ka niya di gyud ka mo surrender. Parabag ka ng uyab. Kanang uyab bitaw? Pag sulayon gani ka nimong uyab, manluod dayon ka. Dili tinuod nga uyab, o tinuod nga gugma. Kay og tinuod pang gugma magigsuunan, dili gyud na mo surrender dayon. Para ni Elder Jaime ba siya nga na ako siya kanang gihigugma dito sa Davao, nya pertin layo ayo siya kadto sukad. Agi adto gid niya kay nahigugma man siya. Di ba? So dili basta-basta kay bisag wa siya katultol, agi adto man gid niya. Tungod kay nahigugma siya. Inana pod ang bugtong Diyos, daghang pagsulay mabot sa tong kinabuhi, usay mo surrender ta. Usay di ta mo simba, di sa ko mo simba karon kay daghang kag problema Ginoo, mag-ida sa kusbalay. Ha? Unya kay ang pagsimba magigsuunan kay matag duol na to sa bugtong Diyos kay naamay listahan sa kinabuhi. Ha? Naamay listahan. Kana pitong giingon nga kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi kitambog gato sa linaw nga kalayo. Unya apil man adlaw papahulay ana, apil man itong pagtuon karon. Apil man tanang buhat na to. Tanang buhat ato sa kalibutan, apil na magigsuunan. Muna iyog hukman sa Dios ang tanan tang gibuhat sa tago og sa dayag. So wadi gyud ta kapangalipas ana. Di ba? Kaya na to limbungan atong mga kaigsuunan, kaya to limbungan pero ang Dios dili gyud siya. Tinuod gyud na siya. Ha? Munang kita igsuon, ang ato diha focus lang din ampo ta. Nga ang bugtong ubod nga Dios magabay gyud nato. Kay dili nato ni mabuhat gawas kun tabangan ta sa bugtong ubod nga Dios, pinaagi siyang kaluoy gugma ug grasya nga maoy magapamuhat sa matag usa nato. Dili nato ni mabuhat. Ha? Dili gyud ta kabuhat. Nganuman, huyang ta makaigsuonan. Dali ta maimpluwensya siyawa sa kalibutan. Nganuman daghan siya magigsuon pamaagi aron lang dili ka mosunod sa bugtong ubuhi nga Dios.
Kay nasayod siya nga gamay na lang ang iyang panahon. Mo nang kakinahanglan ta og mulahutay. Ha? Mo nang ingon sa Mateo 24, tungod sa pagdagsang sa daotan mabugnaw ang gugma sa daghang tao apan maluwas ang magpadayon hangtod sa tapusan. Ha? Mo na'y panahon mo pakpak mo. Di ba? Importante gyud na kayo. Daghan man kasakitan kani nga mga pagsulay magigsunan kining linutusay dili na ni basta-basta. Karon relax pa kay ta. Kay pwede man ta magpaanod-anod pa. Pero kani kinabuhi na nakataya ni kay ngano inig-abot sa panahon magigsunan. Inig-abot nga mudawat ka ani, wa nay kaluwasan. Ha, wa nay kaluwasan. Unya mag-atubang tas kining 7 ka hampak nga dili basta-basta. Kabahong gikan sa ulo padulong sa lapalapa. Mainom kag tubig, ang tubig nahimo ng dugo. Saan pa nimo? Ang dagat nahimong dugo, wala na isda. Saan naman na? So dili na basta-basta. Unya ang nakataya ani kay kinabuhi man. Ngano man? Kini palangdaan kung musurrender ka ani. Musurrender sa adlaw papahulay. Pag ari na ka padulong na din dito. Gikan sa pagdawat nimo ang nuka gikan si mga lumpulo padulong sa lapalapa dayon pagkahuman pakatulugon ka ay mamatay banhaon kapag usab aron hukman wa na di kamatayon kana gisulti sa bugtong uboy nga Dios dili kay gihadlok ta matud pang sisterya niya kun dili yang gitudlo magigsunan ang may tabo sa katapusang kapanahunan ha yang gitudlo magigsunan para makaandam ta mintras buhi pa ta nganuman makabuhat pa ta unsay maayo natong buhaton. Di ba? Kaya abot makigsunan pagsiras tong kaluwasan nga mao ang gitakda sa Ginoo sa tong kinabuhi nga mawala na taning kalibutana mingon ta sa Ginoo, gusto ko nga mabuhi ko aron magbag-o sa akong kinabuhi wala nay panahon. Nganuman sa didto pa kas kalibutan nagpadala kog mga mensahero aron pag-usab sa dagan sa imong kinabuhi aron makasulod ka sa walay katapusang gingharian nga gisaad apan wala nimo panumbalinga. Di ba? Inana makigsunan. Munang importante gyud nga natay relasyon sa bugtong Dios aron mulahutay ta hangtod pagbalik sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Okay? Atoy padayon. Dire sa 13. Ingon siya sa 13, unya nadungog ko ang usa ka tingog nga gikan sa langit nga nagingon, isulat kini. Sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Og mitubag ang espiritu, matuod gayud kini makapahulay na gayud sila og ang bunga sa ilang pag-alagad mag-uban kanila. Palakpakan nato ang bugtong Dios. Walay laing mukuyog. Bulahan ang namatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Kung gisakripisyo man nato ang atong kinabuhi, pinaagis pag-alagad sa bugtong Dios, walay problema. Pero kung nawala ang atong kinabuhi, magigsuunan na ulipon tas tanang dili maayos kalibutan, unya ang ato ang kaning nahurot ang atong oras sa pagpangita sa mga butang kalibutanon nga ang tanang makita sa atong mata mahanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabilin hangtod sa walay katapusan. Ha? Kung mawala man kaning kalibutan na unya nag-alagad sa Ginoo, gisakripisyo mong kinabuhi. Para bang pastor lahi atong sample si pastor lahi. Si pastor lahi di pagkatulog sa Ginoo. Si pader lahi di pagkatulog sa Ginoo. Wala. Siguro ging awit ni pader lahi nga makikita kita sa kaharian ni Kristo. Siguro nang makita nato dito nganuman. Tungod kay namatay sila tungod sa pagsangyaw sa pulong sa bugtong uboy nga Dios. Iklaro ginato, di ba? Nawala sila makigsuunan tungod sa pagsangyaw sa pulong sa bugtong uboy nga Dios. Gibuhis ang ilang kinabuhi para sa kaluwasan sa tanang mga tao. Di ba? Muna ingon siya, nadungog ko ang tingog gagikan sa langit nga ingon bulahan ang namatay tungod sa pag-alagad. Kung nawala ka niya dito ta na abtig kawala atong nagsakripisyo ta anang butang nga mawala ra pod. Useless gyud ang tanan. Ha? Munang ang atong pag-alagad magigsunan ang atong kaluwasan nga depende sa atong pagpaminaw ug sa atong pagbuhat. Tinuod dili. Nga depende siya. Dili man ang pagpaminaw magigsunan may makaluwas, kundi mao ang atong pagbuhat o pagsunod sa kabubuton sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Tay padayon igsoon. Sumutingon niya, mitubag ang espiritu, matuod gyud kini, makapahulay na sila og ang bunga sa ilang pag-alagad mag-uban nila. So nganong mukuyog man ang bunga sa pag-alagad tungod kay kining atong pag-alagad magigsunan
maunay ihukom sa Ginoo nato nga nagsakripisyo ta. Bisag asang dapit miabot ka, dalang-dala na nato. Kay maunay ihukom sa Ginoo nato. Ha? Kadtong buhat mo nato sa kalibutan, ihukom gid mo sa Ginoo. Kay niabot sa katapusan timbangon matong buhat. Maayo og daotan. So kung bugat ang maayo, suging harian nga walay katapusan. Kung bugat ang daotan, so impierno nga walay pagkapalong nga giandam sa yawa og sa iyang mga anghel. So ngano mang mao man gisulti sa Ginoo? Kay mao man ay kamatuoran. Kinahanglan gusto siya nga mahibal-an nato mintras buhi pa ta. Kay inaabot mawala na ta ni kalibutan na magigsunan wa na tay mahimo. Ha? Wala na tay mahimo. Munay gusto sa bugtong Dios nga atong mahibal-an nga mintras buhi pa ta ibabaw ning kalibutan na atong gamiton ang atong lawas pinaagis pag-alagad sa bugtong Dios, pagtabang sa bulaton. Usay daghan magyud ka ng kakulangon mga igsoon. Nganong di ta makabuhat sa kabubuton sa Ginoo tungod kay makig-away magigsoon ang atong espiritu sa kalibutan sumala sa grasya. Makig-away ba? Kaning atong kalibutanong pangandoy. Muna ingon sa Roma, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagis pagbag-o sa inyong una o kasing-kasing. Di ba? Ngano man, ang makig-away mga nato bagisunan hinungdan nga di ta kabuhat sa buluhaton sa gingharian kaning atong pangandoy sa lawas nung kailibgon. Mao gini makakuha na to makigsunan. Mo nang iampo na to sa bugtong uboy ka Dios mintras ni apata. Ha? Iampo na to kay mo maning ano nga dili gyud ta kasuporta kaayo ug sa kuan pa ug moatake ta gira makigsuunan alanganin ang atong mga leader. Ngano? Nganong alanganin itong leader? Alanganin po itong suporta. Ha? Alanganin ang atong leader, alanganin man atong suporta. Payog attack. May buto retreat. Atras. So sa may tabo. So ang nakadiferensya magigsunan maorgid ang pangandoy sa lawas nung kailibgon, maorgid na nakigbatok igsuon. Ang espiritu sa kalibutan o ang espiritu sa bugtong Dios. Ang espiritu sa bugtong Dios gusto mo pabuhat sa kabubuton sa Dios. Apan ang espiritu sa kalibutan gusto po siyang di ka mabuhat sa kabubuton sa Dios. Magbuhat lang ka sa kalibutanong pangandoy sa kalibutan. Tinuod dili? Ha? Mao ginay tinuod. Kay usa man gyud pugo ana. Ngano bitaw nga dili gyud kumkon? Mangkon lang gyud ko kay mao man gyud na. Bisan pa kusaon nato pag lipas ana, di ba? Ha? Daghan kayong panahon magigsunan si Pastor Mans mo ari dire kay mo na daghang baton usay pastor na pa koy kuan pastor. Si pastor okay ra wala problema. Pero si pastor siguro bura naggitusok iyang kasing-kasing. Musugot lang siya. Pero dili basta-basta magdalag tao mga kagigsunan. Kanang mag-istorya atong pastor kinasing-kasing niya hangyo nga hangyo ko ninyo mo ani mo na hangyo ko ninyo. Kinasing-kasing na pag way tao nga mo anha sa iyang gisulti, okay ra gyud gyapon siya pero Ginoo tabangi ko nga makabarog ko. Maluya bi ang leader. Labi na guway suporta sakop. Nya pag adto pa niya dito, sila naman lang duha, siya na lang isa. Sao naman ako ni? Ginoo tabangi ko Ginoo, mawa matikog una hinuon ani tingali. Di ba? Maluya ta sa tong leader. Ano naman? Tinuod bi ana? Ha? Naka-observe mo ana? Ha? Munang tabangan na to. Unsay atong mahimo, iampo na to. Nga maghamit ta mintras ni apata. Ug unsay matabang na to, na may mga kuan nga di ta katabang, unsay atong matabang, financial ba unsa ba? Diha ra gyud atong matabang para lang gyud ang gingharian mo uswag. Pinagis atong pag tinabangay. Okay, padayon na to igsoon. Mateo City 21. Mao na kung ingon ganiha. Mateo City 21. Ingon siya, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Nganong gisulti man gyud niya ang bugtong Dios nga mao man gisulti ani. Tugay daghang yung gasangpit sa Ginoo. Pero dili gid makasulod. Tungod kay naamanggoy kabubuton ang amahan nga sundon. Ha? Naay sundon nga kabubuton ang bugtong ug buhi nga Dios. Munang bisag kita dili ta kagarantiya karon kung wala ang balang espiritu magabay nato, dili gid ta kagarantiya nga luwason tas bugtong ug buhi nga Dios. Naluwas naman ta pilagi siyang grasya. Pero wala namang sa atong henerasyon karon sa katapusang kapanahonan kining the end of the world kaning katapusan wala na Dios magpakamatay pa, wala na halad inihaw pa, kundili ato ng sakripisyo. Nga buhato nato ang kabubuton sa amahan. Aron madawatan nato ang kaluwasan kinabuhi nga walay katapusan. Ato na ng sakripisyo. Munang
atong iampo sa bugtong Dios. Tinuod lang, di gyud nato mabuhat kung wala ang bugtong uboy nga Dios. Kung ato-ato lang, wala gyud. Ngano man, namang gyud atong pagkatawhanon. Namang gyud ato ang panghuna-huna magigsuunan nga magbuot gyud ta. Di ba? Manangan siya sa Matthew City, 21, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Tinuod yun na. Bisag asa, dili man na makaingon tang ato sa gawas. Di makaingon ba tagto aras gawas na? Ha? Dili na agyapon sa tuwa. Kay og imong basahon sa Oseas, nangalaglag katawan sa Ginoo tungod mas kulang sa kahibalo. So gikan sa tuwa gyapon. Giangkon tas Ginoo nga katawhan apan laglag gyapon. Ngano man kulang sa tuon sa pulong sa bugtong uboy nga Dios. Atong basahon diri sa Lucas Kapitulo 13, versikulo 20 padulong sa 30. 23 padulong sa 30. Atong basahon. Lucas 13. 23. Dalaygon ang bugtong uboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Lucas 13:23 nga nagkanayon, ingon siya dire. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay ra ba ang maluwas? So nindot kaayo ang pangutana sa tao. Sir, jutay ra ba ang maluwas? Ha? Jutay ra ba ang maluwas? Jutay ra. Ha? Jutay ra ang maluwas. Ingon siya dire oh. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay ra ba ang maluwas? Si Jesus bitubag, paningkamot pagsulod sa masigpit sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod. No? Paningkamot pagsulod sa masigpit nga pultahan. Nya kining atong kaning kursada ni Pader Lahi kay ug kuanon gyud nimo kay peti yung sigpita. Power journal lang daan sundo nimo, di gyud basta-basta, di ba? Mawita na ingos Pader Lahi sa una nga kung masunod ninyo ang journal 100% luwas gyud mo. Di ba? Naamay po nasunod ato sa journal, apoy uban wala mo nato masunod, so wala gyapon siya ma-perfect, di ba? So, ang tabang sa bugtong uboy nga Dios maoro gyud maka-perfect. Dili kita. Muna ingon ang bugtong Dios duol kamo nga mapaubsanon. Dawatan niyo ang pulong sa bugtong uboy nga Dios sa mapaubsanon kasing-kasing aron maoy mag-usab sa dagan sa atong kinabuhi, no? So ingon siya, paningkamot kamo pagsulod sa masigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Daghang mo testing. Nakabantay ba mo nga daghang atong kauban sa nga wala na pug karon? Ha? Daghang misulay apan dili makasulod. O bisan di na maginato adtong lain kay daghan man yung testing din murag ilang una di gyud kay labis Pastor Mans pod. Kuan is Pastor Mans basta balaod yun. Di gyud basta Pastor Mans. Ha? Pag ingukuan balaod si Ginoo, bahalag mga hulog ng mga kuan basta kay balaod sa Dios mo ato ang lantugian patuman yan na. Natural kay mao man ay balaod sa bugtong Dios, kaluwasan may nakataya na. Di ba? Insakto man na kung wala malipay ang tao ni Pastor Mans, ang bugtong Dios nalipay. Tinuod dili. Ha? Katupitang ing gawas sa gingharian. Wala naman gito malipay ni Pastor Man siguro kay hawa naman yun kay sakitan na siguro. So mo nang pero nalipay ang bugtong uboy nga Dios. Ngano man, balaod bas bugtong uboy nga Dios gipatupa iyang gipadako, di ba? Mo nang dili basta-basta magigsunan. Mo nang magpasalamat ta nga mibarog pud siya. Kay alang-alang parihapos pagtuo uban nga barog init-init bugnaw-bugnaw po. Saan naman asa na kata karon? Ha? Mo nang paningkamot kamo pagsulod sa masigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili maka sulod daghang mo testing. Abi sa Dres Branch Jimenez, daghang testing. Di gyud kagwanta ngano man. Simba pala dag Sabado, dili basta-basta. Pagkaon imong hisgutan, di na basta-basta. Ha? Pero dili ta matingala anak kay mo gyud kuan sa bugtong uboy nga Dios, mo man iya ang kagustuhan. Ha? Mo man kagustuhan sa bugtong uboy nga Dios. Atoy padayon igsoon. Ingon siya Dres sa 24. Dili, 25. Mubangon ang mga pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya magtindog kamo didto sa gawas ug magsugod kamo
pagpanuktok sa pultahan. Og moingon, Sir, ablihi in taon ang pultahan. Og mitubag siya kaninyo, wala ako makaila kung tagadiin kamo. So pait kayo, no? Nagtindog sa pultahan og nagtuktok. Unsay gingon sa hari magigsunan? Ambot tagadiin kamo, wala ko kaila og tagadis amo. Ngano man, unsa kay gibuhat? Ha? Pagsupak sa kabubuton sa bugtong ubing nga Dios magigsunan, maunay paglimod sa bugtong ubing Dios inikabot sa katapusang adlaw. Parehas ba sa kadtong napulo ka dalaga nga mga birhen? Ang 5 danghag, ang 5 manggialamon. Ang 5 nga manggialamon magigsunan, gadala silang mga suga nga dunay mga extra nga mga lana. Ang mga danghag magigsunan, gadala gihapon mga suga apan walay extra nga lana. Ug unsay nahitabo magigsunan, nalangan ang pamanhunon. Paggalangan sa pamanhunon mga igsoon, ang nahitabo napalong ang suga sa mga danghag, 5 ka danghag napalong ang suga. Sumingon sila sa mga manggialamon nga pahulami mi sa inyo ang kuan, tagay mi sa inyo ang mga extra nga mga lana. In sila nga ayaw kay igo rin ni namo. Pamalit hinuon kamo sa tindahan. So milakaw sila magigsuunan kay namalit sa tindahan. Kaya wala man sila extra nga para igtutubil. Ang nahitabo igsoon pagbalik nila, miabot pud ang pamanhunon. Ug unsay nahitabo igsoon? Nasirhan sila igsoon. Nanangpit sila, Sir, ablihi mi. Wala ako makaila ninyo. Tagadiin kamo. Di ba? Ngano man, wala nag-andam. Ang langis magigsuunan nagsimbolo og wala ang espiritu. Ha? Nagsimbolo sa atong pagkamatinud-anon ngadto sa bugtong ubuhi nga Dios. So, inig-abot sa katapusan magigsuunan, mao ginigisulti sa Ginoo. Mo nang gusto sa bugtong ubuhi Dios, ang ato ang pag-alagad, mahibal-an nato unsay itong buhaton. Di ba? Unsay title nato? Unsay akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. So, unsa may akong buhaton aron ako makasulod? So, kadtong sukwahi sa kabubuton sa Dios. So, kung imong buhaton tong sukwahi sa kabubuton sa Dios, so siguro hindi kasulod, no? Pero kung sundo nimo ang kabubuton sa bugtong ubay Dios, siguro gayong makasulod. Okay. So, diri sa 26. Unya mitubag usab kamo. Mikaon ug miinom kami uban kanimo. Diha kami sa nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mitubag siya pag-usab. Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. So, ingreklamo ang mga tao magigsunan, mikaon kami o miinom. Kana ibang naminaw mis imong pulong, kana mikaon gani meaning pagkaon ng espirituhanon, naminaw samtang ga mensahe. Di ba? Mikaon kami uban kanimo og miinom. Ingon siya, ambot tagadiin kamo, kawa ko kaila ninyo. So, kini nga mga tao magigsunan, naminaw gyapon is pulong sa bugtong ubuhi nga Dios. Apan wala mag sunod sa kabubuton niya. Okay? Ipadayon na to. Diri sa 28. Maghilak unya kamo og magkagot ang inyong mga ngipon. Ini kakita kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob og sa tanang propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang kamo didto sa gawas. No? Maghilak unya kamo nga makakita kamo kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, kay pader lahi, kay pastor lahi didto sa gingharian sa langit. Apan kita maghilak. No? So dili bot pasabot nga unsa kay wala pa man pod masira ang kaluwasan kay napaman tabuhi pa man ta karon. So abli pa. So makabuhat pa ta unsay atong buhaton nga mudot-dot tas bugtong buhi nga Dios. No? Usahay ang ato bang atong hunahuna kay karon ra kong kuan, mahuman ni akong mga kuan mo, kuan ako butinuod di ko alagad sa Ginoo. Ang pangutana og mawata. Ang pangutana ba og ganang moabot bang gitakda sa Ginoo sa kinabuhi niya. Matud pas mensahe ganiha, na ganin natulog o nakamata. Di ba? So kung natulog ka mata, unsaon na naman, may naka nga, Ginoo, pamatha ko, magtuman ko sa imong sugo. Na dili na. Nga naman, wala naman. Di ba? Munang mintras, abli pa ang kaluwasan. Abli pa man kaluwasan, basta buhi pa ta. Makabuhat pa man ta, og unsay maayo. So munang mamalandong ta sa kinasing-kasing atong iampo sa bugtong ubuhi nga Dios. Ang kaluwasan magaysunan nga depende sa atong pagpaminaw o sa atong pagbuhat o sa atong pagkamatinud-anon ngadto sa bugtong ubuhi nga Dios. Ipadayon na to igsoon diri sa
29. Daghang mga tao ang mabuot gikan sa silakan, sa kasadpan ug gikan sa amihan sa bagatan nga mo tambong sa kanan didto sa gingarian sa Dios. Unya dunay naulahi nga nahiuna ug dunay nahiuna nga naulahi. So dunay nauna nga naulahi. Nganuman ang pag-alagad magisunan dili lumba, kundili palahutayay. Duna kunoy nauna nga naulahi. So makita gyud magisunan kay ug nay mga bag-o igsuon nga kanang naang bag-o midawat sa bugtong uboy nga Dios unya matinud-anon. Tinuod gining gisulti dire, di ba? Kung matinud-anon nya kita, kami gikan pa mi sa hulugan dato Ginoo nya hantud dire. Wa na hinon mi maluwas ni Ginoo. Di ba? Gikan pa mi dito nya gatuman ba gid mi dito Ginoo. Nya kay duna man kunoy nauna naulahi. Sa to pa ang buot ipasabot wala nagbase sa gidugayon kundili nagbase sa matinud anong kasing-kasing. Di ba? Nagbase sa matinud anong kasing-kasing. Ipadayon nato igsoon dire sa Episo kapitulo 4 bersikulo 17-22. Padulong sa 25. Episo atong basahon. No? Unsay atong buhaton. So naatay buhaton magigsuunan sa atong kinabuhi. Episo kapitulo 4 bersikulo 17. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Jesucristo. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo kansang una-huna walay hinungdan, no? Ingon si Apostol Pablo magigsuunan, awhagon ko kamo sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo kansang mga huna walay hinugdan. Ngano man unsa day huna sa mga taos kalibutan kanang gitawag natong naas gawas. Ha? Unsa may huna day sa mga taos gawas ug sa nato? Ha? Naghandom sa mga butang nining kalibutan na. Ug gustog luho sa tanang butang sa kalibutan, di ba? Ato ko magbasa ha. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo kansang una-una walay hinungdan, no? Ngano man ang una-una sa mga tao sa palibot usahay ra ba ang una-una sa tao pag unsay madumduman isulti dayon. Mga komedya, no? Bawal man na sa mga magtotoo. Yaga-yaga, di ba? Mga bastos nga mga pinulungan, tinuod dili. Ha? Makaingon ra ta nga gamay ra kayo siya pero dako kadang impact nga tubangan sa Dios ngano man. Hukman sa Dios ang atong pinulungan ug atong binuhatan. So meaning ang atong pinulungan disiplinano usab. Di ba? Narabay panahon nga kanang makadungog itag mga nindot nga mga kuan sa kalibutan mo sabay-sabay puta tinuod dili. Oh, nundit sugilanon, tulan nga nagsugilanon. Usay mo sabay-sabay puta. Ang nahitabo nato pagkaigsuunan na impluwensya na ta siyawa para mabulag ta sa Ginoo. Ha? Ngano man? Ingon sa balang kasulatan nga kung magsultihan ay kamo pagbantay nga makaayo sa naminaw. Ngano man? Pagbantay kuno nga makaayo sa naminaw kay ngano man kung dili makaayo so masawayan yung atong naminaw ngano sa man ni ang alagad banta ni si Ginoo unya kuyaw magbaba. Di ba? Inana ba? Subantayanan siya pinaagi sa atong pag-istorya. Sa 18, og kansang kaisipan anas kangitngit nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Wala day sila mamati. Siguro naminaw ni pero gipalapos sa pikas dalunggan. No? Unsay gisulti niya dire? Ato ko basa ara ato masabtan og kansang kaisipan anaas kangitngit. So kadto ding mga komedya unsa pa mga yaga-yaga diha ang huna-huna naa pa day sa kalibutan. Dili day yang huna-huna katawhan siya sa Dios. Tinuod dili? Ha? Mandir Bujong? Basta gani ang pinulungan magigsunan, dapat ang pinulungan disiplinado. Kanaman tayo power journal. Aba, kanang atong biste na reforma, atong pinulungan na reforma, atong binuhatan na reforma, di ba? Kuan man na diha burag 12 ka reform, di ba? Dagang reform sa journal, di ba? Okay? So, dapat
mao gini ato ang ginasunod kay katawhan man tas Ginoo, gawas sa dili katawhan sa Dios. Kansang kaisipan anaas kangit-ngit. Sa to pa, buti pasabot nga kung nangalagad tas bugtong Dios, dapat ang atong hunahuna iya sa bugtong ubuhi ka Dios. Aron ang tanang mo gawas sa tong baba, iya sa bugtong Dios, dili iya sa kalibutan. Di ba? So anak magigsunan. Ipaday na to. Dire sa 19. Nawada na sila sa kaulaw ug nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. So dili gyud maoy makatunan sa katawhan sa Dios. Nagpatuyang sa kahilayan, no? Sample. Alagad ko sa Ginoo. Unya nakit-an ko didto ko sa diskuhan, didto ko sa bulangan, didto ko sa unsa imnanan. So lain siguro, di ba? Nganuman mo may buti pasabot ni Apostol Pablo. Ingon si Apostol Pablo ingon siya dire, nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo, o nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan kang Kristo. So dili na mao makatunan nato. Dapat na atay kontrol sa atong pag-alagad sa Ginoo, no? Kinaiya, sinultian, binuhatan, aron ato ang magabayan ang atong pag-alagad. Di ba? So makita makigsunan nga ikaw usa ka Dios non nga tao, no? Alagad ni Kristo. Diya makita igsuon. Ato ipadayon diri sa 21. Kay taman man ni sa 30. Taman sa 30. Dalay do ng bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya nga gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran naa ni Hesus. Sa 22, busa o ka sa ninyo ang daang pagkatao nga mahinundan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa kamalimbungon ni ini. Unsa daw? Busa o ka sa ninyo ang daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Hukasan ninyo ang daang pagkatao nga may hinungdan sa iyong daotang kinabuhi kaniadto. So meaning gitudluan ta sa pulong sa bugtong nga Dios, hukasan ninyo ang daang pagkatao. Ang daang pagkatao kanang tuwa patas kalibutan nga wala pata mudawat sa balang bautismo. Kay kanang hindawat ka sa balang bautismo magigsunan, pagtuslog nimo sa tubig patay ka, paghawas nimo bag-o na kang binuhat sama kang Kristo, di ba? Hukasan ninyo ang daang pagkatao nga may hinungdan sa daotan ninyong kinabuhi. So meaning na ay role nga atong sundon, di ba? Usay man gud ang atong mauna-unaan nga okay naman siguro ni, pero dili gyud siya okay. Ngano man ang gusto sa bugtong ubos nga Dios mahan-ay ang atong pag-alagad sa bugtong ubos nga Dios. Bilang usa ka Kristohanon magigsuonan, naagid tay role nga gisunod. Ha? Burabag sundalo. Ang sundalo magigsuonan naa na sila yung role nga gisunod. Di na sila mag-apil-apil sa way labot sa ilaang trabaho. Di ba? Munang sa ato apon na po tayo role bilang usa ka katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios. No? So munang atong paningkamutan uban sa tabang sa bugtong ubuhi Dios, pinagi siya kaluoy gugma o grasya nga mag-usab sa dagan sa atong kinabuhi, nga mahimo tang binhi sa gingharian, nga ang gingharian mo lambo sa walay katapusan ug daghan pang hamiling kalag madala nato sa tiilan sa bugtong ubuhi nga Dios. No? So inana magigsunan. Ato ipadayon. So ingon siya hukasan ninyo ang daang pagkatao nga hinundan sa utang kinabuhi. Diri sa 23, kinahanglan bag-on kayo ninyo ang inyong mga kasing-kasing og una-una. 24, og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama siyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Busa o kasa ninyo ang daang pagkatao. No? Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sama siyang dagway diha makita sa kinabuhing matarong og balaan. Unsa day ang kanang kinabuhi ni Kristo? Makita sa kinabuhi nga matarong og balaan. So kasa. So meaning ato ang kurihian ang atong pagkinabuhi. Di ba? So kakinahanglan ta magkaigsuunan og iampo nato sa bugtong ubuhi nga Dios, gabayan ta aron ang dagan sa atong pagkinabuhi drivean tas bala ang espiritu sa bugtong ubuhi nga Dios nga siya mo'y mamuhat nato para nga ang atong pagkinabuhi ilalom sa pagbuot sa amahan, no? So naa siya mga pagpanudlo, hukasan ninyo, bag-uha ang inyong kasing-kasing una-una. Nganuman kung mabag-o ang atong kasing-kasing una-una, unsa pa may ato ang huna-hunaon sa palibot? So kung bag-o na imong huna-una, bag-o na kang tao, so bag-o ka binuhat, sama kang Kristo, so ang imong pagkinabuhi
ilalom sa pagbuot sa Dios, tinuod dili. Ha? So mo gilay gusto sa bugtong nga Dios ipaabot sa toa. Nganuman mo na mga kakulangon pud sa toa nga ginagmay. No? Gusto sa bugtong mo Dios nga hukasan na ninyo, ayaw mo pabilin diha. Kay dili basta-basta na. Ha? Dili basta-basta. Nganuman mo sangpot kita sa dili maayo nga kinabuhi. Okay? So makita diya sa kinabuhing matarong og balaan. Diri sa 25, busa ayaw na kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao. Kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Dili na mamakak, isulti ito ang tinuod sa atong isig ka tao. No? So, taman man ni sa 30, sa 26, kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala og ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Kung masuko daw ta, dili na to palungtaron atong kasuko sa tibuok adlaw. Usay ra bata kay maugmaan na lang. Ha? Ug masuko ta, ato ba na yung pasayloon anang orasa dayon dili? Ha? Usay masuko ta magigsunan, ato ang inugtamnan jugar kog kawayan. Sa unang panahon, pero karon nga bag-o na kang tao, iya kang Kristo, so dili na pwede. Ha? Kung masuko kuno ka bantay nga dili ka makasala, bantay nga dili makasala og dili paabtan og hapon. Dili pasalupan. Ha? Unsa may buhaton sa tao nga masuko nga dili makasala? Unsa may buhaton? Dili lang mamalikas tingali, no? Kaya sa ba ka magsikad-sikad po ta din. Basin og karang atong baba po dayon musulti po dili mao. Di ba? So makakuan gyapon tas balaod sa bugtong uboy nga Dios. Bantay nga dili makasala. No? Og alayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw, ayaw tibuok adlaw. Okay? 27, ayaw hatagig higayon ang yawa. 28. Ha? Ayaw tagaig higayon ang yawa. Unsa may buhaton sa tao nga masuko ka nga makahigayon ang yawa. Kanang magsultihanay mo nga magsige mog salo-salo. Makahigayon ba ang yawa na magsulti mo magsige mog salo-salo? Nga pagsulti ana saluon po nimo, dili po ka pautang. Pagkuan mo balos sa pud hangtod badako og ginan ninyo. Ang mahitabo ana, mga balibag pag ginang mga kaldero ug mga plato. Ha? Dili mahapnan. Hurot ang kuan. Ha? Ayaw tagaig lugar ang yawa. Unsa day hinungdan nga makulugar ang yawa pag magsulti na gani mog bikil din balos bikil abisan pag kamo pa asawag bana gamay ra gyud bikil, di ba? Dahil mga anak po nimo og ikaw bikil po mo dayon higayon na ang yawa lipay din siya. Unsay away ti Pastor Lahi? Ang kaaway nagkalipay kay Kristo nahilayo ka. Pag nagsige na mog lalis alipay ng yawa, nagbuhakak na siya. Sa tanawa, pirtir ba niyang simba to sa badoy sa kaadlaw pag niyang kiki ay simbahan niya dito pag abot nila ron tanawa di ba daog yapon ko? Nga naman nagilalis na dito ay. Ha? Natigagaan naghigayon ng yawa dito. Unya kadili man na kinabuhi sa iya sa Dios nung pagkinabuhi. So dapat ta agoy tay break sa atong pag-alagad, no? Natay control, alagad mo ko sa Ginoo, dili gyud dapat nako, di ba? Usahay magin masipyat ra magyud ta. So na manang makabantay po ta ba nga mura mao manig mensahe atong usang adlaw padili na gid maayo ni kay nganuman nakahibalo na gud ka unsay giyon sa Santiago ang tao kuno nakahibalo unsay maayong buhaton apan wala nagbuhat nakasala nakahibalo ka nga dili na maay buhaton apan gibuhat gyapon nakasala so nakasala gyud nganuman musangpot yung ka diha kay nganuman magtubag man gid mo walay undang dayon ha unya kay ang yawa kay ganahan man gid ana. Ha? Ganahan ko si anak. Ato iba na yun. Dili sa 29. 29. 29. Ayaw ka mo paggamit og datang pulong kung dili ang makatabang lamang og makaayo sa namati kaninyo. Okay? Ayaw ka mo paggamit og daotang pulong kung dili ang makatabang o makaayo sa namati kaninyo. Sumining di ka magpatakag istorya. Di ba? Kay kung magpataka kag istorya, nya naibalan ka nga alagad ka sa Ginoo, usa may mahitabo. Nga kana mo kuno makaayos na minaw na ganahan ditong naminaw nimo nga
Utro po itong kabantay ni siya nga, kasimba man sila kalang sa baroy, lain na magibatasan, oy. Ha? Lain na, magibara, magdili alagad sa Ginoo. Ha? Nabutan ni Guwaman ni ayaw ni mga tawanan ni. Musulod ra bot ako diha niya. Unsa man imong man hinuon ni og, di ba? So ato lang nang gihimong inana pero mo ginay tinuod. Nga dapat na atay pagkontrol sa atong pagkinabuhi. No? Bilang usa ka katawhan sa bugtong ubing Dios. Gamay ra kay bisik ra kay ni siya nga problema sa toa pero dako nig impact ni hukom na to. Ngano man, hukman man ta sumala sa atong binuhatan o sa atong pinulungan. Bisan sa kagamayan na magigsumo nang kadtong mga tao igsuon nga hilumon, okay ra gyud to siya. Okay ra may mga taong hilumon nga talagsara mosulti. No? Talagsara mosulti ba? Di ba? Mo nang ingon diha nga kung magsulti kuno ka bantay nga makaayo sa naminaw meaning adisir ka mosulti kinahanglan nga imuhang na malandong ka nga makaayo ba ni naminaw, makadasig ba ni? O dili ba gano'n hinungdan mo makapahimulag nila sa pag-alagad. Di ba? Bantay gyud ka kay gina man ka nga makaayos naminaw. So dili gyud ka magpataka lag haras-haras kay og imong patakaan magigsunan, suburag na og siguro hinuon ang mahitabo. Sumabikil na hinuon tong tuang nangalagad si Ginoo. Unya gamay nagbikil daan kay kuan na daan kanang kaduha-duha. Ay siya dili lang kumusimba ni sunod adlaw siguro. Di na ko musimba ni. Ya papalipas ako. Kaya ini mo wa na akong kahiubos, mo balik ra pug ko. Ina na ba Kuya Bujong? Ha? Ina na ba? Burgi anak bis Kuya Bujong kay usaya di Kuya Bujong dito di man makita ra ko tug masbado. Ha? Ina na Kuya Bujong, may ubos bis Kuya Bujong usahay ni. May ubos pa ni luoy pa ni. Itaw may ubos pa ni usaya di makita ani dumis pasuji samas Kuya Bujong pasuji siya nga to pa sila burga palipas lang palabay ba. Anay ubos gina basta kapalabay. Tinuod no? Tinuod no? Sa una na tinuod lagi. Tinuod lagi. Mo na diha. Ipaday na to igsuon. Humana man to. Diri sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 21-25. Atong oras gamay na lang. Sige. Gamay na lang kuha na lang 15 minutos mag alas 3. Ato ning paspasan. Santiago kapitulo 1 bersikulo 21. 21 taman sa 25. Dalaygon na bugtog nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. 21 padulong sa 25. Ang sige niya dire. Busa isalikway ninyo ang tangnang ngilad nga batasan ug daotan nga mga buhat ug dawata sa paubsanon ang pulong nga gilitok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay maluwas kay makaluwas kini kaninyo. Palakpakan na to bugtog nga Dios, no? Unsay giingon ni Apostol Santiago? Ingon siya iyang tambag para sa tuwa. Ingon siya, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan kinaiya og daotang mga buhat og dawatang nga mapaubsanon ang pulong nga gilitok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. So dawato nato ang pulong sa Dios nga gilitok sa atong kasing-kasing kay makaluwas nato, no? So siya isalikway ninyo ang ngilad nga batasan kanang kinaiyahan man nato, no? Nabatay ngilad nga batasan sa una? Naoy. Naagyo na pero arang-arang na lang gyud siya karon nga nakadugog tas pulong sa Ginoo. Labi na magmahadlokon tas bugtong uboy nga Dios. Arang-arang na lang gyud dili na gyud siya para sa una. Kay sa una kay mura matag iro matumbagan na matumbagan ni gamay. Sikat na yun. Supog ka nga, gasimba matagay, tumban mamputa ni mo dayon. Di ba? So, maning gasimba nga, tumban mamputa dayon, buling mo ito sapatos. Ya? Dali na masuko. Pero ang tinuod magigsuunan, nanagod tayo pagpaubos karon tungod sa pulong sa bugtong buhay ng Diyos. No? Mo nang maningkamot yun nga, ang pulong sa bugtong Diyos mapadako na to sa atong kinabuhi. Mo gid pinaka-importante. Kani nga mga pulong sa bugtong Diyos sa mga apostol sa bugtong buhay Diyos, apostoles niya, iyan ang gihimo para mahimong gabayan po nato. Nga atong pag-alagad magkigsuunan dili mahimong kawang. Makawang manggod, useless ba? Kana pagsakripisyo nato unya, bisan na atay gamay nga makuan mga gagmay ra kay kani mga sinultian pinulong ginagmay ra biya ni. Ug para sa ato burag dili biya kay importante. Pero importante gyud siya. Kay siya hukman kamo pinagis inyong pulong. So meaning pinulungan nato kinahanglan disiplinado gyud siya. Mo nang sa journal na siya kanang mga reform dito.
lingual reform, dress reform, sa pa to? Health reform, Sabbath reform, political reform, di ba? So naa siya dito. Ngano, tungod kay maunay importante aron reformado ta nga alagad sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? Reformado ta. Ipaday nato igsoon, dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Jesucristo ingon siya dire. Mao to siya, mao tiya yang gingon. Sa 21 busa isalikoy ninyo ang tanangil nga batasan ug daotang buhat. Dawatan ninyo sa papaubsanon ang pulong nga gilitok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini. So maluwas ta, dawaton nato ang pulong nga gilitok sa bugtong ng Dios. 22. Dalaygon ang bugtong ng Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. So diri na punta. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon pinaagi sa pagpaminaw. Hinuon tumana kini. So daghan jud kayo side kasagaran gyud na malimbungan nato ng kuan kanang atong buhat. Kasagaran yun. Kaya makadugtang mga mensahe nga angay na gudunta na itong sundon ang kabubuton sa Diyos. Pero maugi makigsupak itong kalibutanon na itong lawas nung pangandoy. No, malimbungan yun na ito. Nga naman, dili na gudunta angayan na ito buhaton tungod kay alagad tas bugtong o buhay nga Diyos. Pero, maugi ginabuhat na ito. Nalimbungan man na ito itong kagalingon? Wala. Ha? Nalimbungan yun na ito magigsunan. Ayaw limbungi ang inyong kagalingon pinaagi sa pagpaminaw sa Diyos. Pulong sa Dios kundili tumana kini. Sugyan sira niya ayaw limbungi kundili tumana, no? Ipatuman kini magigsuonan. Ipaday na to igsuon diri sa 23. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini may sama sa ka tawo nga manamin og makita niya ang tinuod nga hitsura. 24. Makasud-ong siya sa iyang kaugalingon apan iligpahawa niya malimot lang siya dayon. Malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan og naghatag og kagawasan sa mga tao og nagpadayon sa pagtamod niini panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutobra sa iyang pagpamati. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. No? Unsa daw? Ang tao kuno nga maminaw sa pulong sa bugtong ug buhi nga Dios apan dili magbuhat may sama sa ka tawo nga manamin nga makita niya ang tinuod niyang dagway. Oy gwapuha man din ako. Ug bati pud nga sa amin nga hinawayon, batian man din akong naong. Pagtalikod niya nawala nalimot ra siya. Di ba? So dili wala niya mabuhat. Di ba? May sama kas tawo nga nanamin nga makita ning tinuod itsura apan mahanaw ra siya. So ang tinuod di ay nga kanang katawhan sa bugtong Dios kinahanglan magsusi sa iyang kasuguan. Ato us magbasa ning sa 25. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan naghatag og kagawasan sa mga tawo nagpadayon sa pagtamod niini. Panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutobra sa iyang pagpamati. Imagine ha? Kadtong tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo o nagpadayon sa pagtamod niini panalanginan sa Dios kay dili man siya kutobra sa pagpaminaw kundi nagabuhat man siya, no? Importante gyud nga dili lang kuan kanang pinaagis tong pagpaminaw usay ang kasagaran nato magisunan siguro niya ni uli nato unsa gani itoy mensahe gani ha misya kuan man to katong ka sister kay murag Sabado Domingo to pag usa toy kuan nato man malimot ano usa toy kuan nato murag kuan man siguro to lutuson and sumbi murag katurang sumbi murag mao gid dili malimtan no sumbi ba ha mao gid dili malimtan no sumbi ikanang na ang di ta mo simbag Sabado masumbi ta binta na lang kay mahadlok naman siya kay masumbi man siya murag arang lag mo madumduman kay usay ra bay malimot di ba ang tao kuno magsusi sa hingpit kasuguan panalanginan sa Dios sa tanan niyang buhaton kada bang nakadungog ka siyang pulong gibuhat ang tanang buhaton maghatag siya giya panalangin grasya panalangin gani magigsunan dili lang literal ha dili nang unsay ato ang pamasaanon kundi ang panalangin magigsunan nga tinuod mao ang pag-ila nato sa tinuod nga Dios ug ang atong pagsunod sa iyang kabubuton gabay niya mao nay tinuod nga panalangin dasig ka sa kanunay pagsimba dasig ka kanunay pagtuon sa pulong sa Ginoo mao nay panalangin nga tinuod dili nang panalangin nga sa gawas kay kanang sa gawas ingon sa Mateo 6:33 apan labaw sa tanan unahan ninyo pagpangita ang ingaren sa Dios kay ang tanang butang idugang ra unahon nimo
ang gingharian aron ang tanang butang idugang, so dili gyud na mo'y panalangin nga tinuod. Ang tinuod nga panalangin kanang dasid ka sa pagsimba, lig-on nga pagtuo, mubarog ka bisag unsa nga pagsulay, kalisdanan, kapitos, kawaladon, nagpabilin gihapon ka, muna'y panalangin magigsunan nga dili gyud kabayrag sapi. Palakpakan nato ang bugtong mga Dios. Tanang butang iya ra gyud ang idugang. Kanang atong nadawatan karon nga mga butang, mga pinansyal, pakapin na nas Ginoo. Pakapin na siya, dili gyud na mo'y una. Munang usahay magampo ta makigsunan sa Ginoo, ang atong pangayoon, ang butang mas kalibutan, munang dili pud puta matingala nga di pud mahatag. Wa mo matingala nga nagampo mo nga butang sa kalibutan, dili mahatag. Unaha lang ang gingharian. Kay tanang butang idugang. Okay, so itong oras 7 minutos, una mabot ang alas 3 sa iyong kapunon ining adlawng Lunes. Okay, so anira ta kutob sa ato ang gitun-an nga mensahe nga ipadala sa bugtong mga Dios nato, mahinaot ta nga ato ang nasabtan bisan sa ka gamay o bisan sa ka mubo o bisan sa ka murag kining bisan pa man sa ato ang pag-alagad magigsuonan nga doon natay kaluyahon nga usay di nato kay matugkad ang pulong sa bugtong mga Dios atong iampo nga masabtan nato, pinaagi siya ang kaalam, pinaagi siyang balang espiritu magpahatag nato pagpasabot, atong iampo igsuon nga kita magmauswagon sa pag-alagad o mausab ang dagan sa atong pagkinabuhi. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw, maayong